Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud kita mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw? Huwebes. O sa matarong pizza 13. Abi no ato di ay nga tibayaon og may mudto ang parokya San Antonio de Padua dinha sa Sibula no. Kay kuan man kanang daghang inanagkot na aron labi na mga orasa alas 12:30, alas 12 quarter to 1 daghan na kayong mga nanganguan din ha. Daghan na kayong nanagkot din ha. Pero mas daghan magabi, mas daghan managkot og gabi. Okay, nahala no, are kita mga higala sa atong mga pagtimbaya, atong timbayaon og mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram, ang ato usab nga station manager din sa Happy FM sa Basay, si Brad Elmer Lugatiman, ang atong mga technicians no din sa DYWC, ug nga manusab si Sister kining ang ato usab nga si Sister Preachy no, Sister Preachy Umbak no, nga ato usab nga partner no, ako apong IT media in charge nako si Sister Camel Sormieda. Hala no, may mudto na kanaton tanan. Ato pa dayon nga timbayaon og may mudto ang tanan nato nga mga viewers sa atong Facebook. Kumusta naman mo? Nanghinaot ko nga wala mo'y gibating sakit sa lawas. No? Mayra ang pagginhawa, mayra ang pagkaon, mayra ang pagkatulog. No? Importante gina siya. Ngaya mo kalimot, ampo kita. Nya mo simba ta matag Domingo para panalanginan ta sa Ginoo. Hala, ari kita sa CBCP News na to, binuluoy kay mahigala karon ang kuano. Ang kining Israel, no? Kay medyo na ubay-ubay gyud ang damages nila, pero ang gira karon wala na sa Israel, naa na sa Palestina, sa Gaza Strip no, sa Gaza Strip kay mura man gud og sa ato ang nahitabo gud ani ron ang mga Palestinian kini bitong Hamas nisulod sila sa border itong Sabado, nagdala sila og mga bulldozer, nagdala sila og mga salakyan, mga tangki digira ana. Pag-abot dito, sibilyan may gitirahan nila actually. Ang pag-abot nila sa mga syudad sa syudad sa border, ilang gipang rapido dito ang mga tao na namatyan og libo kapin. Karon, paghuman, ikiya sila nagawas, namalik dito sa kining Gaza Strip. Di natural, pag ginukdanay, ang mga terorista nanala og hostage. Dito nila tagui sa Gaza Strip kay part kama na kanang Gaza Strip kuan man na kanang parte man na sa Palestine. Karon kay ang mga Israelita ni balos man. No, lahi man pud ang ilahang balos kay sibilyan man pud ilang gitirahan. Kay gusto nila nga patagon ang Palestine kay ngano man ang Palestine kay aron wala na kunoy mataguan ang mga kining gitawag og mga Hamas. Kaya nanago man dito. O dito, hangyo po din taon ang taga-Palestine nga ayaw po mag-apil. Ang problema, kaya naaman po nila patagua sa kining Palestine ang mga Hamas. No, muna karon nga gani ang US ni hangyo po sa Israel nga i-minimize po ang civilian casualties. Kaya nga naman, kabalukas mga Israelita, namatyan may civilian, tira po silang sibilyan. Ang gigamit nila, kuan gyud, air raid. Kanang air bombing. Kanang binumpahay ginamit ang eroplano. Ang Hezbollah sa Lebanon, ni apil po silang tira-tira. Yatuyo po na ganing Lebanon, ug apilon po ni silang bombaw niya. Apilon po ni silang rak-rak o niya. Apil-apil na po ng Hezbollah. So, no? Again, So in line with our CBCP News, si Pope Francis nanawagan karon sa Hamas nga buhian na dayon ang mga hostages.
buhian ang mga hostages. Ngano man tungod kay makadugang kinis problema kung simba ko ilang pasipadaan ang mga hostages. Na Amerikano, na mga Thais, na mga German, mga French. Nga tuwa karon nga apil sa hostage sila 150 ka buok. So muna nga nanawagan karon si Pope Francis nga kung mahimo buhian. No nya aron sayon kayo ang negotiations. Unya sa CBCP News, Monsignor Julito B. Cortez nanawagan sa kagamhanan nga probinsyal sa Negros Oriental nga dili tugutan ang STL nga makabalik. No? Kay murag dunay hugon-hugon nga murag pirmahan ni Gobernador Chaco Sagarbaria ang permit para makabalik og kinibitang operate ang STL sa Negros Oriental. No? So muna nga nanawagan karon si Monsignor Julito B. Cortez ang atong obispo sa Dumaguete nga unta no dili gyud niya tugutan, dili gyud mo perma si Provincial Governor Chaco Sagarbaria. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamudtuhon. Binong ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Ang atong by the way karong adlaw day mga higala mao last appearance sa atong mahal nga birhen dito sa Fatima. Okay, kuan man to 1917 misugod og pakita ang mahal nga birhen kato sa tulo ka bata, no? Si Jacinta, si Lucia ug si Francisco. May 17, amon na May 17, May 13. Dayong May 13, June 13, July 13, August 13, September 13, nagpakita sa kada bulan gida. Dayong ang last niyang pakita karong adlaw sumad karon October 13, no? So niya ang panawagan sa atong mahal nga birhen sa mao niyang pagpakita mao nga atong himuon si Kristo nga sentro sa atong kinabuhi. Buti pasabot nga ang tanan natong mga gipanghimo subay gyud sa atong pag-ila kang Kristo nga atong manunubos. Mosimba ta tungod kang Kristo, maayong buhat ang mga buhat tungod kay malipas ang Ginoo ingon niya. Kay usahay baya ang ato baya nga kanang gipanghimo para biya sa atong kaugalingon ra para sa ating sariling kapakanan. Kung sa Tagalog pa na para sa ating sariling kapakanan. Dili para sa Panginoon. So na no. So karong adlaw is the anniversary of the last appearance of Mama Mary dito sa tulo ka bata dito sa Fatima. Sila si Santos naman, San Francisco, Merto o si Koan, Jacinta Merto o si Lucia Dos Santos. I don't know kung mao ba to, no? Pero mo natulo na sila ka bata. Ala, no? Ala, padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudton. Binong ari na kita sa ato ang katekisis. Sa may atong mga katekisis karon. Mahigala ha, kay burag lisaw Maninoon ni. Okay, katekisis ta mga higala. Unsay unang pangutana? The first question. Okay, moapil ba ta sa Bible study sa mga laing relihiyon? Ang tubag ni ana ayaw. Ayaw apil-apil dito ngano man. We have different interpretations of the Bible. So, if you listen to Protestant Bible study, may puruhan nga makat-on ka sa ilahang understanding sa Biblia nga lahi sa pagtulunan sa Katoliko. So aron dili ka maglibog, ayaw apil-apil dito. Maingon siya nga muros magyapon Bible bitaw, pero lahi man mag interpretasyon. So maglibog unya ako, no? Gani kung atong basahon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18-19, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ibabaw na ining bato tukurong akong iglesia. Og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawer sa gingharian sa langit ug ang imong idili dinhi sa yuta idili dito sa langit ug ang imong idili itugot dinhi sa yuta itugot dito sa langit. So ang atong interpretasyon ini mao nga ang mga apostoles gitagaan og katungod sa pagpasaylog sala, no? Sila si San Pedro. Unya ang maong katungod sa pagpasaylog sala gihatag pod sa mga kaobispuhan ngadto sa mga
sa mga apostoles ngadto sa mga santo papa hanto sa mga kaobispuhan o kanamo mga pari. So ang atong interpretasyon ini mangumpisal ta, which is different. Lahi ang interpretasyon sa mga laing relihiyon ani. So kita ang atong pasabot ini nga mangumpisal kita kaya mga kaparian aduna may katungod pagpasaylo og sala. Laing mga laing tao dili man sila motuwa na, so ilahapon na. Okay, klaro? Is it biblical to celebrate fiesta? Ato na nang gitubag, no? Ato na nang gitubag in one of our catechism. What is the difference between the word Catholic and Christians? Are all Christians Catholics? Akin na, ikaw na yung na. What is the difference between the word Catholics and Christian? Sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 11, versikulo 26, sa dihang ikaplaga niya si Saulo gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo gitudluan nila siya. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unong higayon dito sa Antioquia. No? Sa to pa ang mga tinun-an ni Kristo unang gitawag og Kristiyanos dito sa Antioquia. Unya niadtong panahon na ang mga Kristiyanos giila nga Katoliko. Maong unusual ang Katoliko ang mga Kristiyanos so ang mga laing relihiyon dili gud motuo ni ana no nga ang kanabitang kana ang Kristohan, ang Christianity ug ang Catholics maura gina siya no ang atoa nga ang Christianity ug ang Katoliko mora na siya kay ngano man ang mga Katoliko, ang mga Kristiyanos mao man katong grupo sa mga apostoles ug ang ilaha mga sumusunod. Unya ang mga Katoliko pod mao pod katong grupo sa mga apostoles gihapon. No? Pero nagtawag na sa ilang kaugalingon nga kining Katoliko. Ngano man, tungod kay si Kristo niingon man sa iyaha mga sakop, pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug himuan sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Kisa naghimo niya na mga apostoles, mga obispo, mga pari. No? Unya, kung atong basahon sa sulat ni San Ignacio sa Antioquia, siya nagkanayon. Asa gani ang simbahang Katoliko ato usab ang mga obispo. Kung asa ang obispo ato usab ang simbahang Katoliko. Sa ito pa ang unang migamit nga word nga Katoliko mao kini kining Ignacio sa Antioquia. Kinsa man kini si San Ignacio sa Antioquia? Usa sa mga sumusunod sa mga apostoles. Muna sila gitawag nato sa in English of Apostolic Fathers. Usa kini si Saint Ignatius of Antioch or San Ignacio sa Antioquia. Okay, klaro? Okay. So, daghang salamat ha. Nakinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Dong ganay gihapon ta og mga adlaw ha ato day nga timbayaon og maayong mudto usab ang tanan nato nga mga followers, mga viewers nato sa atong Facebook page o ang ato apod nga mga viewers pod nato sa ato ang kining programa sa estasyon DYWC sa kining sa Bandilyo Teleradyo. Okay? Daghang salamat og dinhi lang ako kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!